Unang kaso sa bagong Omicron subvariant nga BA.5 sa COVID-19 natala sa Northern Mindanao. DOH-10 mihimo na og lakang aron mapugngan ang pagkuyanap niini. Ania ang report ni Cyril Chavez. Gibutyag sa Department of Health Region 10 nga natala sa rehiyon ang unang kaso sa Omicron subvariant nga BA.5 sa COVID-19 gikan sa usa ka pasyente sa Cagayan de Oro City. Ang pasyente usa ka 38 anyos nga seaman nga residente sa syudad apan asymptomatic kini. Matod sa DOH, nakauli niadtong Marso sa Cagayan de Oro ang pasyente ug miadto sa kauluhan niadtong Mayo aron asikasuhon ang iyang mga papeles alang sa iyang trabaho. Diyang migawas nga positibo siya sa COVID-19. Ang pasyente makonsidera sab nga local case sanglit taod-taod na siyang nagpuyo sa Cagayan de Oro una na diagnose nga adunay COVID-19. Dili sab masubay kung asa nakuha sa pasyente ang maong sakit. But we were able to contain it kasi very fast ang action ng City Epidemiology and Surveillance Unit. So they were able to trace up to the third generation, in fact up to the third generation. So hanggang ngayon, ongoing pa rin yung observation, the whole yung first, second, and third generation na close contact. Human nga migawas sab sa laboratorio nga positibo siya sa BA.5 variant, gilayon nga gisubay sa DOH ang mga close contacts sa pasyente. Sa first ug second generation contacts niya, usa lamang ang nagpositibo sa COVID-19 ug asymptomatic sab kini. Sigon sa eksperto, nga dakong tabang nga bakunado ang pasyente ug close contacts niini, hinungdan nga wala na nabutang pa sa alanganin ang ilang panglawas. Busa padayon ang pag-awag sa otoridad ngadto sa publiko nga magpabakuna na. We know for a fact that the booster shots are very important in the prevention or a control ng variants. We don't want to have marami tayong variants dito. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.